Kamo dili mo maginana kay nang nabuhi ang tao. Ug wala mo nalamian sa mong baligya. Ayaw lang yung tamak-tamak eh. Bitaw, wala bitaw na ilami. Saklak maksay, wak mak moy, saklas na. Nga, musukol ka? Ha? Sukol ka sa mga? Mag-rematch siya sa netabong boxing namong duha sa una. Labs, yan na. Hi, Labs. Magtiwas ako og sorry sa itong negosyong suman, Labs, ha? Sige, Lab. Amping ka dito laban niya. Ay, pangitag-away, ha? Ay, kabala ka po, nabuhian ram ni nga to, ah. Di lagi ko mangita gubot dito, ah. Kay, muli pa ba ako sa itong anak, di ba? Sa Labs, ha? Si Labs, amping Lab, ha? Uy, Saka. bye-bye! Bye-bye! Amping Lab! Suman malagkit na Paris, tuba. Suman mo dia, suman magtiwa, suman malagkit na Paris, tuba. Suman mo dia magtiwa, suman magtiwa, suman malagkit na Paris, tuba. Suman mo dia, suman. Taara siya. Maligyan na suman. Sure jud ko ba nga, kwarta na to yung ikapitalan na. Nak box like na. Puklak saklang maknay, pusaklak wa man. Sige lang. Kay, ato man ang kwarta, ato na huton yung baligya. Nakmas na. Suman mo dia, suman malagkit na Paris, tu. Taklas na. Pakyaw! Play na good? Palit mo? Nemsa, ha? Hoy, tinawad ako na yung baligya, Bik, kung lami pa jud na. Saklak ma. Wala din may... Sa din. Ay, suman ako na, dam. Suman mo? Sukla max klein man. O, panginabuhian ako ba? Palit mo? Mawagay patilawan miya na yung suman, kaya kung makabalo, may kung lami, ba? Suklak na snay, wak maslak, buk man. Pagtarong mo ba? Ug malamian mo, hot doon, dyan ninyo. Patiwas na lang yun ako ni. 200 ay kitaw na ni ba? Huwag yun yung hot doon. 200? Murtahay jud kayo? Bakla? Di man sa pagpangwarta mga madam, pero panginabuhian man eh. Kuan po ba ako, kuan na ni, kakapoy, singot, kanang pagbilar, para lang maluto ng suman. Tawak na stak na. Tuklop saklan. Wak man. Sige. Pre taste na ko ni. Saha. Sayo na mo tilaw. Lawid day. Muni ako ang kuan ni, kanang pamalakasan po na ko ning kanang suman ug tuba. Paris man ni sila. Ha? Sukwa mas da. Paris na sila. Wasak na. Tuklo mo. Lami? Kata. Gusto ka na? Di ba, anak ko ninyo, lami lagi ni Paris silang duha. Ikaw na sad, madam. Lami ka day. Kas na. Oh shit, not good. Makpus maklak mo. Baklas na. Sama ni mong suman nga, wak man ni lami. Kakalami ni mong suman ni mo. Abi ba kog lami? Sige lang, napay uban diriya oh. Ayaw na, di lami ana. Kaya walay lami. Kas na? Napa man diriya dam. Time sa kanang tilawin ninyo niyo. Ang tilawin. That's why. Kamo dili mo maginana kay nang nabuhi ang tao. Ug wala mo nalamian sa mong baligya. Ayaw lang yung tamak-tamak eh. Bitaw, wala bitaw na lami. Saklak maksay, wak mak moy, saklas na. Nga, musukol ka? Ha? Sukol ka sa mga? Sige. Ug gusto mo mag-rematch ta. Patapukan yung tao kay mag-rematch siya sa netabong boxing namong duha sa una. Kaloko kay mo na yung baligya ba? O sige. Kita tao niya sa ring ha. Unyang hapon.
Bantay lang ka. Wag saklak Mike, wag pustahan, waslak na pla. Paknay. Bantay na mo sa konya. Wa pa mo kailan ako. Daghan ko mga pamaagi aron mapilde mo. Magpatapok di og tao unya. Para daghan makakita. Nga maulawan siya unya. Hoy mga tao diri sa barangay nato. Nakoy pahibalo ninyo, natay mga rematch niya, rematch. Ni JungJung Lasto ug ni Thailand Girl. Oh, sana mo? Ako nagpahibalo nga dunay rematch. Rematch gikan kay Jung Lasto o kay Thailand Girl. Ay na, tao. Dong. Okay, gandang pagmasdan ang iyo. Ay, nakoy paibalo nimo ba kanang rematch unya ni JungJung Lasto og ni Thailand Girl. Sige, madam. Salamat. Salamat po. Tumingin ka sa aking mga mata. Ay, 그대는 선물이 matay. Apa man day ni? Tatay di ba ako kabong English bay? Saan man ako ni pagistorya? Psst, ako nung testingan dobi. Hey dude, just wait. I have to give to you that. You know that JungJung Lasto and Thailand Girls have a rematch. Hope please watching. Buang mo to siya. Miss English nga kabisaya na dako. Unsa man sad ni rematch? JungJung Lasto versus Thailand Girl. Pildi suka. Murag nindot nga. Away ba? Kita naman siguro yan pali. Istorya na tayo nga. Dato ko mga moves na kikiyuli ko ka anahon. Ipakita karong adlaw. Dapat mapili ni mo siya. Dili ka mapapili sama sa tunay agi ha. Saklak was? Pukwas na. Marelax ka sa kuha. Tama-tama oh. Kaya ka nagtao, nagtapok na. O maulawan jud ni siya. gagawin ko ang lahat para sa'yo. Kini, binigwasay gini. Basta ako pre, ni ator ako dire, kini libre to ba dire. Bitaw no? O karon, pinigwasay na ni. Putdalay ni kusog ha. Pukutob sa naman hotay. Ang role sa atong boxing erong adlaw ha, pildi soka. Kyukak saklak max ko. Pildiso ka. Ay mo kumpiyansa sa kuha. Unya, sugda na. Fight! Kana! Kana! Ah! Di kana, banat! Tayong sabi, duha ra man lagi ka tao dire, ingon magpatapok kag mga tao. Alangan, nakaputang dito. Adto lang kung makaadto mo. Siyempre, busy mga tao. Si Kanabes ka! Uy! Putay! Kanabes ka! Marama ulit kayo, uy! Kana! Iya, pulihan nagbigwas. Mak bukwat lay. Oh shit, not good.
Mga gahi, Jud. Day, ay Jud papili day ha. Nay, Hmm. boss lock na. Wala man ni kwarta imbol pero ang garbo ani di kabarian. Muna ayo Jud papili. Na. Garbuhay na ni. Kung di ka matumba sa sumbag ba, napa ko'y secret weapon diri ah. Tuklas na. Lockman na. Oh shit, not good. Oh shit, not good. Maktas pak nay. Mabok na. Maktas tay. Wa Jud pa ani. Pilti Jud ani permi. Oh shit, not good. Kay ikaw may nakasuka, pildi ka. Ako'y champion na ning dula ah. Hasta la vista, baby.